Hi guys, ako na po din si Anita Pirotso sa Dawis, Bohol. Karong adlaw guys, August 9, 2021. Nakaipakita ninyo guys kanang nakaila mo ani guys. Unsa ning bunga ha? Unsang kahoya? Unsa nakakaon na mo anig suway, nakasuway na mo kaon ani. Kani mao ni si Jai. Miracle fruit. Oh, na. Kasuway na lagi mo kaon ani. Kung wa mo kasuway, panuway mo. Panuway mo. Pero makasuway, ha? Ako kayo murag lobe. Mo ni siya tambal og kanang cancer kuno guys. Pero nakasuway po ko dali. God! Suway ko gahi kayo gigabas na ho guys. Kay grabeng gahi Ahong gi kuskus, ahong gi dungag, hantod ni gamay iyahang sabaw, iyahang gi inom. Kay namang ko'y mayuma o kanang sis. Kay unsay gitambag sa mga tao, mapayhang buhaton. Dako kayo oy. Dako kayo sa ngatanan. Guwang na si Ja. Hapit na mamatay. Oh. Mo ni miracle fruit. Nangatagak nag-uban guys oh. Nawa. Ang soda na mura ra pud og kanang gapas. Murag foam. Pero perting gahia ni kuskus nimo. Ay daghan na ni ron. Katabang pud na sa to ang lawas. Hi, happy Sunday! Sus lumi kasudan mo tawa na oh. Ano mo man nga ah. Oh. Nanukos mo gud mi sa sementeryo oh, tanawa. Pat ba sa sementeryo la jor man po. Nanukos lagi mi, manukos na guys. Maadto kay manukos ay. Sige, unsa man picnic? Hoy Linda. Gay kog buhat be. Na buhat. Sister rabon sa Dawis ato ta man yun to. Ano sa dinas ba? Ha? Sige guys, mga to sa Tagdawis. Imbitado ta nga tay Anita. Ara ko dare. Hi. Suni abran nay. Ay. Maniud to ta ni. Maniud to ta. Pero nga po jo, mi nakikita. Oh, wade. Oh, hello guys. Maniud to ta. Hi. Abriya na ng lata. Duty meron guys, kay ano minahuman pag Saturday. Ja, amo gi karon. Ja, na dari ra mi nangaon kay ano ba? Bugnaw. Doon mo dagang balik ko. Doon ta guys. Sige, salamat. Babe.